paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istoryaan na daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nun nga bida tayo, anay! Kapitan Enteng! Marikwanang, gumatangakman. Awan samot ni kagawad ko anang dito'y tirsinan ha. Apay ngay anak kalukat no awan. Nay, anyat gatangam ka ba daw? Nah, ada ka madlagayam dita malay. Gumatangakman iti arak. Ay, may parit taglako iti arak ita. Nagkunabawal. Uray damagam kan ni Kwaraw. Ha? Ay, bawal nga agpaisaw, tataba daw. Lakwan na kidain. Ado ti kwartak. Gure ka. Aday ta. Sagsasangaribo na itaw. Wan, nakitak. Hangam saan nga ron ama balin taglako iti arak. Madin sa daytoy ang mapaspasamak Ireklamo ka. Ning kagreklamo no kayat mo. Takitaag no sino ti maungtan. Ay talaga mapanak agreklamo kini kumparik nga inteng. Sorotan. Ha? Papa na mga itata? Ije barangay haul. Awan ni uncle ko iti barangay haul. Ayan na nga. Mapan kay iti balayda. Parinteng! Paray! Apay paray? Umayang man dito'y balay mo. Ito may kalata Kitlo katam nga rodan na dito'y ridaw yung paray. Adda na patag ngay bagakin ka. Wara, nakitam ni tatam abadaw. Nakita, imay iti iti tirsinan ni kagawad ko anang. Kaya't natigumatang iti arak. Ngamsan nga inikan ni kagawad. Anya, arak. Wan, imbagami mo't abawal. Ay, imbag, ta saan daalinakwan. Kunana mo't amapan ka no agreklamo kini uncle ka. Apay ngay asaan matlangan nga agaway. Mamin ano matlatag reklamaw. Jak amo no kasano nagreklamo kini uncle ka. Nabartakan paray. Saan pa mati ko na? Apay nga ito nabasa mo ito na ito nagtugawan. Ewan. Tudun sa. Sige nga, nabartakan po na. Mabarbarte ka kaya mo't pare. Apay garudan, di ka makatakdar. Itay pa nga mga gawid ka. Nagarigat nga rin ito ba? Dar pare. Badaw! Badaw! Marito yan. Puk. Kawan na ka. Shhh! Di ka agtagtagari balay. Di mo magpakangadak dito balayaw. Apay, madino mo na bara. Ay, mali Badaw! Amom nito yan ko pare. Kasla armalak tingiwat na no makaungay. Tarat-tat-tat-tat-tat-tat-tat. Nawatan pare. Un? Saan tagaron nga tagtagari? Badaw! Agawid kan, rabeng! Makita pare. Nangigmaw. Mangrugin tingiwat na. Anya ngay maray, nabiru kam ni Badong Mau. Ay, saan maray? Uray lasim makit ti karabukob ko anag pukpukaw ije balay da kapitan ngem awan ni Badong saan asim mong sungbat. Ne, ayan na ngay. Kat kunana mo't ama pa nagreklamo kan ni Kapitan. Sabalin samot tinapan na nagreklamuan. Asino kumangay? Ay, jak amaw, tauray ni kapitan saan asim mong sungbat. Amangan nawan ni Kapitan di tabalayda Siguro amaray. Baybayamon, agawid tulataan makalagay. Amuna mo tibalayaw. Sige pare. Punwam na itabasaw. Taginom tapay. Nagawid na nito yan. Nauman namang pukpukaw kan ka.
Nga, aging inom kayo manay. Nay, handa ka mo't kwarag. Apay. Gadnoy bagbagam amay parit ti agi manggay. Gapu iti pandemya. Na, Adaya imbaga makasta paray. awan mo ti ambaw. Gadno may parit pa iti aglako iti arak. Apay imparit mo ay paray. Kwa awan ti bawal ko pare. Nangigmaw kwarag. Ay, ita, si kamot gaya makapitan ti agin inaw. Parinteng. Ung-ungtan na ka, tuka na ka. Ay, ingkaman kidagluto tamabisin kami kanitatam abadaw. Wain, paglutuan man ni kwarag, ti pulutan tamanaw. Ay, ikit mo na. Nangig mo ko raw. Manok ti kayat ni tatam abadong apulutanay. Pangalak nga iti manawk. Ingka mang tiliwan na. Ewan gayam tarakan ko ang manok pare. No problem pare. Di tarakan ko namanaw. Ay, una. Ay, adu gayam ti tarakan mo pare. Mala. Ingkamang tiliwan ko raw. Mano nga iti tiliwag. Ay, uray manaw. Ha? Aguma kami man ka ni kumpare nga pulutan ti karne ti manaw. Chip, nangalami ti data manok. Nagadaw. Tagaray pala. Nagapo ka mo dita balay data tabadong. Tarakan ni tatabadong dagitaoy. Ay. Pulutanan da kano kini Uncle Kao. Ay, agin inom da? Wow, Ay, kunak man no bawal. mabalin ka na. Umay kami man makiinom. Oh my God. Pala. Ay, bak dagiti da dumatanaw. Chip. Sige, ayabam idamay. Ano da ito'y manok at iniliw ko pulutanan tayaw. Ay, narabyanak anang birbirok kinibadong ka, maray. Kahit nabiro kam. Saan nga ron? Nakadano nakpayan ijay kaudyan apurok ti barangay. Adala dita ni ka ba daw? Aglamlamang, isasaan mo ang mabirukan. Ay, agawid akpay man maray, tadyak pa'y nakalutaw. Kanjak pa'y napakandag iti tarakan mi amanaw. Tatimot nagbirbirok kinibadong ko tinararamid kaw. Unak tumo ngamin kang kaabaybay amon. Agbambanog kalaang amang birbirok kang kwana. Agawid ka kidain tayong kagluton. Ay, naluton ti pulutan. Parag. Dandanin Uncle. Tara sa mata ni. Ado kami nga gururay dito. Ingag paisaw, adak ditoy. Anda kami, mate. Dak dito yung mate. Nangigmaw. Nagado kami. Darasama, may kamot tayo nag-shot. Diyak kaya ti aginaw. Da kayo langay. Kakaiso na agudbuya ka. Agjakanta tayo man kidi paray. Pagururayan di pulutan. Dagiti man tanot. Nalaing ako manta. Ay. Si kapal ah. Uy, mabahinak ka. Pala, kanta ka mang pala. Mabahinak sa amin. Pagbainang may mo pala. Sige kidain. Sige, kanta ka pala. Palang ron. Kanta ako. Sige, tagi-tagi lang. Diyak kaya ti aginaw. Umay kakik din, Chip. Sa anak nga aginaw. Tasak ti agbantay no at daw may agtakaw. Madula amin. Ni kapitan tubay ko ni napartukan. Sige. Tumimtimak lang nga. May sala nga siya. Wun! Agsyat kakit day. Napanan nga tadagiti tanod tayo idirabi maray. Apay maray, nagpukaw da. Ay, awan na pulos, uray may saan nakita ka nagrunda. Napananda ngay. Iso nga ado tagreklamo ang natakawan. Anya? Apay, si Kamaray, awan tinatakaw kang ka. Ay, sos! Dagiti tarakan mi amanaw. Ay, sige maray, tay nakitaan ida. Ay, sos! Talaga akurang itilimah dagiti manok may. My blades of love cannot be broken. Nasaya ata simbangpet kan pa daw. Napanam. Ito lang balay ni kumpare nga inting mit ah. Anya ngay tinaramid yun dita. Pinukpukawan ka. Di ka pa'y simong sungbat. Ay, awan nang ikaw to yan. Pumanaw-panaw ka. Ita, natakawantan iti lima amanaw. Anya, 5. Katwain, nada ka kuma dito'y balay. Dinabantayam kuma dagiti manok ta. Tilang amin papapanab kang. Uncle, nagado ka no tinatakawan ni Tirabe. Kasi no napasamak na takit nagronda kaya. Saan kami ang nagrunda? Anya ka tinaramid yun.
Nalipatan ka din, Uncle. Ay, di mo ibaga nga kabawa. Awan, ti maliplipata. Kat no nagiinom tayo. Saan? Awan, malagip ko akasta. Da tayo kadatataba daw. Nagiinom tayo di balayaw. Talo tayo lang. Kakadwa tayo adagiti tanaw. Nya, Nabartag tayo amin ni Dirabe eh. di mo ibagbaga iti sa bali da ito'y kwaraw. Kababain tayo. Lumaamuan dagiti kabaranggayan tayo. Wanang kay. Awan ti pang ibagbaga. Awan, patakawang kami. Kasano nga ado ti matakawan? Kit saan mo't nagrunda dagiti tanaw? Podno day ta kinunam ka badong. Kit no nagiinom kami, di rabay. Naginom Anya? Kadwayo ni Kapitan. Ano po isaw? Wayne, Na- nabartag kami. Na kano may parit ya ginom. Ngag pa isaw. Binartag ko ani kumpare. Ay, iso nga roda sa anak nga glaklako iti arak, tabawal. Kung nangarod kin kamaray. At sa anak ka mamati abawal. Tadi kapitan tayaw. Naginom tupay. Iso malagayam nga do tinatakawan. Kasanaw. Kit kadwami pa'y dagiti tanaw na nagiinom. Anya? Patpatsin nyo na ita, kapitan. Ay, awan. Ay. Saan kami namamati kini Kapitan? Ay. Kataba daw. Anday bagakan ka. Anya manan na ita, kwaraw. Saan mo ka no nga ibagbaga iti sa balay? Ang nagiinom tayo i Dirabe eh. Tapay ka naw. May babay ni Uncle ko Kinuray na kayo at anaw. Wine. Isuasan mo nga istoryahan iti sa balay. Kit no kagap-gapok di tatersina ni Marikwanang. Ha? Nagaduti tawi jay itay. Dinangag dati istoryak, ang nagiinom tayo amin, idirabe. Ha? Awanay na, kwaraw. Nalpas kon ana istorya. Ay, imbabain na kami ang tataba daw. Ay, rumbang laeng ang may babayin kayo. Ta saan kayo ang nagronda, idirabe? Gaputi bartek yaw. Di mo matpigsan Karkaro na may babain kami. Natakaw ti lima manok may kinituyang kaw. Ha? Nung nagrunda kayo kuma, saan kami ang natakawan? Apay, di yun malagay, tataba daw. Ha? Tiyan niya. Awan may, ti malagip ka. Kat no pinapartiyo dagiti manok yaw. Anya, Sika tinangibaon kanya kamapan mang tiliw iti manok atarakan yaw. kasta ka day. Pinaluto yu iti rabe dagiti manok yaw. Ay, isa na mabalinday ta. Ha? Yak mamati ti bagbagam ko araw. Ni? Apay nga kastamot ng tibagbagam. Ay, makaung-ungit akong ko araw. Ha? Ay, sige, agbakada kaon. Di takan tataba daw. Ay, agsubli ka ko araw. Agsubli ka. Angkay! Apay nga tataray ka. Angkay, agong ungat ni tataba daw. Apay nga gungungay. Imbagakan kwa na pinulutan tayo dagiti manok na idirabe. Kit, Saan na maklon na pinulutan tayo dagiti manok na? jakto pa'y maaklon ang nagiinom tayo, idirabi. Umahin dito ni tataba daw. Ayan na nga kuma. Dayta na. Agsagana ka, baray. Na, Umayaon. Sukatam dagiti manok ko ang pinulutan niyo. sige masinig ka. Ha? Di kag basak-basak. Sukatam nga ibagbagam. No kaya't mo diag dinanog ta. Sige, sakti ripiray. Kit umasidag ka. Umasidig ka. Apay asimardeng ka ngay. Masidig ka. Sika at umasidag. Sumarteng kayon. Agpada kayo mutlang at akrot. Saan? Naturidak? Sumarteng kayon. Agpada kayo amang ibabain. Naangkal mo lang, timangi babaeng. Agpada kayo nga awan naknakam na. Kwa. Lalakay kayon. Ngam saan kayo pa lang agpampanunot iti nasayaat. Paray. Nangagmuti ko na ni Kwarag. Ay, sana katulang paray. Kwa. Agpada kayo amang ibabain. Lalakay kayon. Agbalbaliw kayon. Ay, unay mat ngamin daytan, kapitan, kan tatabadong. Da kayo kumati mangipakita apagwadan kayo, kadagiti kabaranggayan nyo. Angam da kayo matgayam ti mangipaay iti pakaibabainan ti baranggayo. Ala, sige. Ditan, tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin nun labida tayo, anay.
Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.